Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City ang arestado. Human nga giingong misulay og kawat sa cellphone sa usa ka tindera sa karinderya. Matod pa sa sospek, nahimo niya ang krimen tungod sa birthday sa iyang anak karong adlaw. Ani ang report. Daling nadakpan sa mga nagpakabanang residente, ingon man kapulisan sa Nazareth Police Station, ang usa ka lalaki nga giingong misulay pagpangawat sa usa ka karinderya. Nasayran nga Martes sa buntag, may palit og sudan ang sospetsado sa usa ka karinderya. Diyang iyang nakita nga milakaw ang tindera ug abli ang bag niini, iyang gikuha ang cellphone. Apan nakit-an kini sa tag-iya, hinungdan nga nanawag kini og tabang ug daling nadakpan ang misibat na unta nga sospek sakay sa iyang motor. So, gita man niya na nay oportunidad na nihawa kadali ang tag-iya sa kuan, nanghugas og plato. Then naraman po ang cellphone, visible ra, so salisig yun ang iyang modus. Ginasubay pa karon sa kapulisan kung nalakip ba ang suspetsado sa grupo sa mga nagapangawat, ilawom silang area of responsibility. Rampant na to ron kanang mga kung mas easy manggod na salisilang ang ilang kuan, ilang modus. Sa eksklusibong pakiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa sospek nga si alias Raul, dili niya tinuod nga pangalan, nga nahimo kuno niya ang krimen tungod sa kalisod. Matod pa, birthday kuno siyang 13 anyos nga anak karong adlaw, hinungdan nga nakahuna-huna kinig pagpangawat aron panghanda. Ako ma'am, o pure ko kawatan o ang dagan ako ito ma'am. Sa tinuod lang. Pag ingon mo nga sa cellphone, awang gihatag mo dayon. Ang ato rin yung mga file ni is theft. Kay very igo ra man gyud gikuha. Kauban si Jaybert pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.